Kini nasulat diha sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16 nga naganayon kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan ug tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron niya si bisan kinsa nga mosalig nga nakaniya dili malaglag apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Higala igsoon, 2,000 ka tuig ang nilabay nga ang kining maong anak kay nagpakatao siya Dios nga nagpakatao. Sumala sa kasulatan nga adunay usa lamang ka Dios apan kini gilangkuban sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Balaang Espiritu. O ang kining ikaduhang persona sa pagka-Dios nagpakatao ug miani aning kalibutan na pinagi sa usa ka birhen nga mao si Maria ug siya gingalag Jesus. Buot ibasabot nga siya pagangalag Jesus nga kanayon iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Higala igsoon, 2,000 ka tuig ang nilabay ug kita nasayod nga ang maong Kristo gilansang ngadto sa krus ug gihukman apan sa kamatuoran ug ganong nahitabo kadto nga kaniya wala gayud nato mahibalui apan ang kasulatan nagsaysay nga siya mianhi aron sa pag-angkon sa sala sa iyang katawhan tungod digala igsoon kay ang tao diya sa tumbangan sa Dios nakasala og sumala diya sa Roma 6:23 nga adunay bugti o suhol sa matag sala nga atong nabuhat. Higala igsoon dili kata ignorante sa kamatuoran nga si Adan gibuhat sa Dios nga matarong og walay sala. Apan sa diyang ang Dios nagsugo kaniya nga dili ka mukaon sa bunga nga nasa tunga sa tanaman. Kay the moment nga ikaw mukaon niini, mamatay ka gayud. Higala igsoon atong nasayran nga si Adan ning supak kayod sa kinaunhan og sa makausa kay gayon nga nasa Dios ug ang silot niini mao ang kamatayon ug atong nasayran nga dili lamang si Adan mo'y nakaangkon sa kamatayon apan ang tibok kasaysayan nagsaysay kanato nga kita naapektuhan sa maong silot nga nahitabo ngadto sa garden. Kitang tanan nakaangkon sa kamatayon ug dili lang kana apan sumala sa kasulatan kita usab nakaangkon sa kinaiya sa pagkamasalanon. Gihatag sa Dios ang iyang napulo kasugo ngani kanato aron pagpakita nga kita sad-an ug dili makatuman niini ug dili lang kana apan sumala sa atong nasayran bisan ang atong konsensya nagsaysay nagtestimonyo nga ni kanato nga dili lang kay wala nato tumana ang sugo sa Dios apan kini atong ginasupak. Higala igsoon mao kana ang giingon sa Roma 3:10 nga ang Dios naglantaw sa tibuok katawhan diya sa Salmo sa tibuok kasaysayan nga ang Dios nagpakanaog sa iyang hukom nga ni kanato nga walay tao nga matarong wala bisag usa og sumala sa Roma 3:23 sanglit kitang tanan nakasala man ug nakabsan sa himaya sa Dios. Higala igsoon daghan kayo gani kanato ang nangandoy nga human ning kinabuhi kita makauban nga nasa Dios apan subo nga kamatuoran nga ang makauban nga mga nasa Dios kadtong matarong ug walay sala ug ang problema walay usa kanato ang matarong ug aduna kitay sala ug sa kadaghan sa atong sala wala na kita makaihap ug pila kini bisan pa man sa kinaunang sala nga atong nabuhat apan higala igsoon ang Dios nasayod ug nakita niining tanan ug nag-appoint siyang adlaw nga kundiin kita iyang pagahukman pinasikad sa pagkamatarong ug ang kasulatan nagpahibalo ng daan kanato nga dili kita matarong ug walay bisag usa kanato ang matarong bisan pa man ang imong maayong binuhatan nga imong gipasigarbo ngadto sa uban. Sumala sa libro ni Isaías kini hugaw lamang nga trapo nga nasa tubangan sa Dios kay kini adunay mansa sa pagpakasala. Higala igsoon mao kana ang rason
nganong ani si Kristo, nganong nagpakatao siya, kay ingon ana kay imposible nga maluwas ang tao. Ang atong binuhatan hugaw nga trapo, ang atong mga giimbento nga pamaagi nga kita mahimong matarong nga nasa tubangan sa Dios, dili gayon makaluwas kanato. Apan adunay usa og bugtong nga ginusara nga makaluwas sa tao, siya gingalag Hesukristo, siya gingalag Jesus, buot ipasabot man luluwas, og siya gingalag Kristo, nga nagkanayon nga ang Mesiyas, ang nag-inusara nga gitagana sa Dios nga maoy makaluwas sa katawhan sa kalibutan. Higalayson, mao ka na ang rason nganong niani siya, nganong gilansang siya ngadto sa cross, tungod kay iya man giangkon ang sala nga dili iyaha, ug tungod kay iya man giangkon ang sala nga dili iyaha, ang silot sa Dios nga angay unta ngani kanato adto gidakdak ang Kristo. Ug mao ka ng rason nga sa panahon nga siya nagbitay ngadto sa cross, siya mingtuaw, Diyos ko, nganong gibiyaan man ako. Ang tao nga adunay salay galayson, angay lang gyud biyaan sa Dios. Og sa panahon nga siya nagbitay ning tuo, siya nga giuhaw ako og taliwala sa utong tutok. Ningit-ngit ang tibok palibot. Higalayson, ang kasulatan nagsaysay nga ang kaning kangit-ngit, ang kaning kauhaw ug ang kaning pagkabiniyaan sa Dios, naghulagway kani nga ang maong tao gidakdakan sa kapungot sa Dios, nga ang katumbas mao ang impierno. Higalayson, mao kanang naangkon ni Kristo samtang siya nagbitay sa krus. Niyon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan man ako. Higalayson, ang silot nga angay unta sa tao adto gidakdak kang Kristo. Siya may nahimong halad pasig uli samtang siya nagbitay ngadto sa cross, og sa wala pa siya mamatay, siya ningon nga natapos na, buot ipasabot nabayira na sa hingpit ang silot alang sa iyang mga katawhan. Higalayson, ang kasulatan nag-ingon nga gawas kung ikaw mabutang sa iyong pagsalig nga ang Kristo, nandili ka gayon makaipsot sa silot sa matag sala nga imong nabuhat. Higalayson, atong hinumduman nga ang sala nga atong nabuhat kini atong gibuhat diha mismo sa Dios nga balaan og matarong. Higalayson, ang Dios kita nasayod nga siya may gugmaon, apan ang Dios usab nagpasundayag sa iyang kagalingon nga siya matarong, siya magahukom gayud ngani sa matag usa kanato nga nakasala nga na kaniya. Higalayson, si Adan gihukman sa Dios sa usa ka paglapas, sa usa ka sala nga iyang nabuhat. Si Kristo gihukman sa Dios Amahan sa sala nga dili iyaha, nan unsa may makapugong sa Dios nga dili kaniya hukman, nga daghan man ang atong sala nga nahimo sa kadaghan, wala na kata makaihap og saka ngilngig niya ini nga bisan ang pinakasuod mo nga higala dili ka makaako sa pagsugilon sa sala nga imong nabuhat. Higalayson, ang Dios nag-awhag kanimo samtang aduna pa kay kinabuhi. Ang Dios nag-awhag kanimo sa paghinusol, sa pag-undang na sa pagpakasala, ug balik ka to sa tilan sa Ginoo, o sa imong hunahuna nga ikaw makaibsot sa silot sa sala nga imong nabatunan pinagi sa pagbuhat ug matarong. Higalayson, dangop nga na kang Kristo, saligi si Kristo, kay siya ang makaluwas kanimo, ug dili ang imong kaugalingon, dili ang imong binuhatan, dili ang imong relihiyon, apan kining maong Kristo nga Dios nga nagpakatao. ug higalayson kita nasayod nga human ang Ginoo namatay nga sa krus sa ikatulo ka adlaw, siya nabanhaw kini naghulagway nga kadtong mga katawan nga mosalig nga na kaniya dili gayon maulawan, apan sila gayon makabaton og paglaom. Kay ang Ginoo wala siya mapabiling patay, apan siya nabuhi og sumala sa kasulatan, siya naglingkod ngadto sa tuong trono sa Amahan, nagpataliwala kanunay ngadto sa mga katawan nga mosalig nga na kaniya. Higalayson mao kanang giingon nga si bisan kinsa nga mosalig nga na kaniya dili na malaglag, apan may kinabuhing walay katapusan. Kay the moment ang tao bubutang sa iyang pagsalig nga na kang Kristo, nan ang iyang sala
counted sa gibayra ni Kristo ngadto sa cross, ug ang iyang gitawag nga pagkamatarong ni Kristo gisulob sa maong tao. Buot ni masabot adunay panagbaylo nga nitabo the moment nga ang tao naghinusol ug nidangop ug nituod yak ang Kristo nga siya ra makaluwas kaniya ug wala laylain pa. Higalayson, ang kaluwasan kini grasya lamang sa Dios, ug kini imong maangkon pinagi lamang sa pagtuo, ug kini imong may kaplagan nga na kang Kristo. Higalayson, ayaw pakyasa ug ayaw sayangang higayon nga ang Dios padayon pa naglubway sa imong kinabuhi, naghatag ug nagpakita sa iyang kaayo nga nakanimo. Kay one day, higalayson, the moment nga mamatay ka, muatumbang kagayot sa kumanan sa Dios. O kung ikaw may kaplagan nga nagbarog sa imong kaugalingong mga binuhatan nan pagkaalaot